Gimanduan sa Appeals Chamber sa International Criminal Court ang Office of the Prosecutor ug ang Office of Public Counsel for Victims alang sa pagsumite og dugang obserbasyon sa apila ni kanhing Pangulong Rodrigo Duterte sa naunang desisyon nga nagabasura sa pagkwestiyon sa jurisdiksyon sa korte. Sa pahayag nga gipagawa sa Appeals Chamber sa ICC nga nakuha sa GMA Super Radio Davao, importante ang maong lakang alang sa pagdesisyon sa apila aron matubag ang mga specific nga issue nga wala na establish ug maayo sa naunang desisyon. Gihatagan og hangtod Enero 16 ang Office of the Prosecutor ug ang Office of Public Counsel for Victims sa pagsumite sa ilang dugang obserbasyon, samtang ang legal team ni Duterte gihatagan og hangtod Enero 26 sa pagtubag niini. Lakip sa mga kinahanglang hisgutan ang mga probisyon sa Rome Statute ug jurisdiksyon sa ICC. Kay dumang una nang gibasura sa Pre-Trial Chamber 1 sa ICC ang pagkwestiyon sa legal team ni Duterte sa jurisdiksyon sa korte.